Sa atong unang pagbasa, gihimo ang instruction sa Ginoo ngadto sa mga Israelita, pinaagi ni Moises, unsay ilang buhaton aron maluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Mautong mag-ihaw sila karnero o kanding, niya ang dugo ilang ipahid sa pultahan sa ilang balay, ang unod ilang isugba o tabangan nilag kaon. Hutdon gyud kaon anang gabhiona. Dalion pagyog kaon. Nya pinaagi ato naluwas sila. Ang kamatayon ni suroy sa tibuok Ehipto og makakita gani siya atong dugo nga naas pultahan iyang sayloan. Nga ang katong way dugo nga gibutang kay dili siya Israelita, patyon dayon nila ang kamagulangang anak na lalaki. Lingi ay mong tupad. Na gusto kang maluwas. Gusto kang maluwas. Kanang wa mulingi patyon no na. Nya gusto gani ka maluwas, ato sang butangan og dugo ang pultahan sa atong balay. Unsa man ang pultahan sa atong balay, mao ang atong saan? Ang atong bakba, mata og kasing-kasing. Og karon kay wa namtay kanding din ang mga baka sa disluyo, wa naman iihaw naman tingali ito. Ingos Kristo, kapoy magsige mog ihaw baka, karnero, kanding. Siya na yung nagpaihaw. Pag abot na niya, kay ang mga Israelita, nabalikan man to sila sa kaulipnan, dili na sa Ehipto, kaulipnan naman sa sala, dili naman si Paraon mo'y enslave nila, ang sala naman nga mao gyud tinuod nga mo bilanggo nato kana amang sala, giluwas sadta ni Kristo pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Ang iyang lawas atong kanon, ang iyang dugo atong imnon. Mao na ni ang Eucharistia. Si Kristo nagyoy nagpaihaw. Nga ang iyang dugo mo'y atong imnon. Nga kay sakramento man pasabot, dili nagyod physically lawas ni Kristo, pero sabayhon sa paan o sa bino, mao na ang naglihok na dinhi, mao na ang gahom sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. Nga kanang gamay hostiyas nga puti nga atong kanon, mao na ang kompleto nga lawas og dugo ni Kristo. Bisan asa ni ang konsagrahan diri sa pari, bino man og pan, hostiyas. Ang atong i-distribute ang hostiyas, nara ba sa mo ingon nga alkansi mi pader, kamo ra may naidugo, kami lawas ra may amo. Wa man mi dugo. Sige kunog kaon, ang inyo kanon ra, ang sabaw di aspari. Dili na anaon pagsabot. Dire duha ka species, pero tungod sa atong gidaghanon o na desisyon na ni simbahan, although na ipipila ka simbahan nga ilag yung ipainom sa ang wine, consecrated wine. Ang ato dinhi is the consecrated host. Nya kanang consecrated host, mao naman na ang lawas ni Kristo. Di man pwede ang lawas way dugo, buhi man na nga lawas. Timani kanang hostiyas nga puti, dili na patay nga lawas, buhi na. Nya kanang buhi nga lawas, naa ginay dugo. Lingi ay mong tupad, nabuhi ng lawas nimo. Nabuhi. Pagkuha diya blade or dagom, tuslukan lawas niya, mudugo gani, buhi na. Namo day, namoy blade diha.
Ano nila, testingi. Mo na, kay buhi man ni nga lawas ang atong gikaon, pasabot, apil na diha ang lawas, ang unod, ug ang dugo. Nakaroon, unsaon man nato pagsiguro nga kita luwason anang maong gikaon nato. Sama sa mga Hudiyo, mga Israelita, ilang gituman ang instruction. Ang instruction ba, ilang gituman? Specific kayong instructions Ginoo. Doon na sa instruction ang Ginoo na to karon. Unsa may instruction sa Ginoo dito nila? Magbakos, magsandalyas, magdag sungkod. Unsa man na nga imahin ang instruction nga magbakos, sandalyas ng daan, unya magdag sungkod. Padung na mo biyahe. Padung mo biyahe ba? Kay inighuman nilag kaon ato, manglakaw na sila palayo sa Ehipto, palayo sa kaulipnan sa sala. Nakita unsa man siya atong buhaton? Unsa may atong ibakos? Awa mo? Naana sa sulat ni San Pablo, ang armadura sa Dios. Ana, ang atong sandalyas mao ang pagsangyaw. Anam dito pagkasulti, i-click lang news Google, asa okay ba ato? Asa na nga verse. Ang atong ibakos mao ang ito, pagtuo ba to? Niya ang atong ibutang nga sandalyas, ang pulong sa Dios, aron mudasig nato paglakaw, niya ang atong taming sa atong ulo nato yung mga inana ba? Armadura. In short, ang atong himuon nga ibutang sa atong lawas mao ang tinuod nga pagtuo sa sakramento. Nya andam tang mulakaw palayo sa sala. So kung ang imong bana mao'y imong hinungdan nga makasa ka, palayo sa imong bana. Asa man ka mo paduol? Asa man? Antos Ginoo. Ayaw paduolan ng imong bana. Pasabot, ayaw nagtuoan ng imong bana. Ug ikaw sad bana, ang imong sala, tuburan sa imong sala, kanang imong asawa, palayo diha. Ayaw nagtuo ana. Didto tuos Ginoo. Ayaw nagyugtuo. Nagilingay mong tupad. Ning nasugod karon. Sabat na ko na sugod karon. Palayo na ko nimo. Ana? Palayo yun. Kay masada nga kay mupaduol ka diya. Mo to gibiyaan gito nila ilang mga balay. Kay tuwa man dito ang kaulipnan. Ayaw, in short, ayaw pagpaulipon sa imong bana, sa imong asawa, or sa imong anak, or sa imong ginikanan. Or di ta magpaulipon sa atong mga politicians, di ta magpaulipon sa atong mga businessmen, di ta magpaulipon ni bisan kinsa dinhis kalibutan nga naghatag natog sala. Adto ra gid tas Ginoo mosunod. Mao na siya ang atong gitawag og pagkapari. Ako isipari, ang nag-ulipon ako mao ang Ginoo. Kamusad isipari, sulugoon ta sa Ginoo. Nakaron unsa may ipatrabaho sa Ginoo nato? Kung moadto na taniya, unsa may yang isugo nato? Kung asawa ka, ingnon din kas Ginoo, higugmaa ang imong bana hangtod sa kamatayon. Amo na, musikit din kasi imong bana. Pero dili tungod kay gisugo kasi imong bana. Musikit sa kasi imong asawa, dili tungod kay gisugo kasi imong asawa. Gisugo na kas Ginoo. Unya kay ang imong bana wa naman kagusto nimo. Kadto namang inyong silingan iyang nagustuhan. Ang saom na nimo ron. Iya naman kang
kamparuson, iya naman kang kulatahon, kay papalayaso naman kanya sa inyong balay. Mulayas ka, dili? Ha? O asawa ka ba? Simba ko lang, o naingon ana ang imong bana, mulayas ka, dili? Mulayas mo? Naon sa mga choir eh. Kalayaso na sa... Di na ka mulayas. Nga naman, gisugo man ka sa imong amo nga mauna ang Ginoo. Di na ka mo palayo. Hangtod na gyud kapatyon. Pagpakamatay na, dili tungod kay nahadlo ka sa imong bana, o nahadlo ka sa imong asawa, o nahadlo ka sa politisyan, o nahadlo ka sa imong employer, o sa imong amo, kung dili nagpakamatay ka kay gisugo kas Ginoo. Mo na nang ingno na nimo imong bana, maging sino ka man. Unsa may sumpay? Mamahalin kita. Di na ka masuko bisan pag iya kang kulatahon. Pasabot, dili na ka ulipon sa sala. Kay kana manggong sala, sama anang kasuko, mao man og muulipon na nato, masuko mangyud kag kulatahon ka. Sa ato pa musugot pa ka nga ingnon ka sa sala, kasuki na. Awaya na. Amo away sa dayon ka. Nya karon kay di na man ka ulipon, si Kristo na may imong amo, abi sa mga pangag pa ka. Maingon ra jud ka, nothing gonna change my love for you. Mao na si Kristo, iyan ang ipakita, gikulata siya, gibudhian siya, gilansang sa cross, wa na gid siya masuko. Nga naman, di naman siya ulipon sa sala nga mao ang kasuko, din asad siya ulipon sa garbo, nagpalayo naman siya ana. Mao tong nakahimo siya paghigugma sa mga taong buangon, sama ng imong tupad. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, ulipon sa sala. Bilingi, lingi. Ingna, di na ko magpaulipon nimo. Ingna, di ko magpaulipon nimo. Ha? Kamong mga anak, ay magpaulipon na ng inyong inahan o gamahan, nga magsige ra mog sugot sa sugo ana. Ay magsugot sa sugo ana. Sunda ang sugo sa Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Mga anak, tahura gyud og sunda ang inyong mga ginikanan. No na, inigingos ginikanan, undangin na ng cellphone dong. Undang dayon. Nga naman, kay nitahod ko sa Ginoo. Ana. Dong, day, panglaba mo dito. Panglaba dayon. Nga naman, sugo gunis Ginoo nga sundo na ko akong mamag papa. Nyagingnon kasi imong mamag papa, animal man kadong ay ingnan ti kang panglaba, unsa man imong linabhan 40 maning lagom pa manis naong nimo. Amo katawa ra jud ka, maingon ra jud ka, mao ra ginay akong mabuhat ron sa pagkakaron pa. Ana, unsaon mo na pagpaputi, tudloi lang ko. Nya iya kang kasaban, amo smile ra ka, maingon ra ka, wapalan ko suguas Ginoo kay lang ilayas. Kaayo rang isibat aning balaya, may gani kay gisugo ko sa Ginoo. No ana dayon ka. Nya maingon din na imo mga ginikanan, mag-istorya-istorya man na dito ngano imo mong kasaban ganiya. Animal sa kestanan, sa tapulan kayo. Wala ko to yalinaban, wa man toy klaro. Nya maingon din ka nga, ay sus tudloy lang ko na. Nya maingon sa dayon, kabantay ka nga wa man ganito mo sukol nimo, magito mo kusmod ang naong, sige mo lang tong smile, insa nakatama siguro nang buang-buangan di man mo. Kuan. Wala siya kibaw nga nakatama gid ka tinuod. Natamaan ka sa grasyas Ginoo nga mao ang iyang gugma. Na siya lakas ang tama ba? Ana, lakas ang tama nimo, tama sa gugmas Ginoo. Ana, sta nindutag mao kanay mahitabo nato no? Mao na mohari dayon ang kanang gitawag natog inigsuon nga gugma. Dili na ta maghatag og mga bati nga batasan sa ato isig katawo. Kung mudot ning maong grasya natong tanan karon nga selebrasyon, pastilan ang atong Pilipinas munindot gyud ni. Kay dili naman magpatuyang sa ilang
garbo o sa ilang kahakog o sa ilang pagkabakakon ang atong mga leaders. Masulbad ang graft and corruption. Masulbad ang kaning lalis, panagdinumtanay aning atong mga politicians nga kita ra ba mo'y gihimong murag ilang tawgon na nato og fighting field. Kita ra gibuang ba nila? Usahay mag-away-away na sila, pabor-pabor sa tanila, inigsunod na sang tuig, migo na sana sila. Kita ra gibuang ang mga animal diya. Nga kita sad sunod-sunod sa tanila. Nga naman, daghan man sad nato nga wa gyud magpaulipon sa Ginoo. Muna ato ni siyang himuon karon ang paghugas sa tiil sa mga apostoles o sa mga katawhan. Unsa man na siyang buhata, pagpaubos o pag-alagad. Mo na'y buhat ni Kristo. Iyang gihugasan to mga tiil sa iyang mga tinunan. Nga nireklamo pag ito si Pedro nga, adi ko magpahugas ni mo Lord. Og di ka magpahugas nako. Dili na ka akong tinunan. Ang word nga gigamit ni Kristo, dili na ka akong tinunan. Pasabot, iya ditong paagis pagtudlo ni Pedro, nila ni San Juan o uban pa, nila ni Santiago. Gitudluan day ni Kristo sila nga, hugasi sa nang tiil sa imong isig katao. Pag hinugasay sa mo sa inyong tiil, pasabot, pag-alagaray mo. Muna, human rosmisa, kuha sa mong planggana dito sa inyong balay. Hugasin ang tiil sa inyong kauban diya sa balay. Nyagdili gani ipahugas, ing na dayon, layas na lang dire. Nana. Nindot no? Di na mo magsinuguay, mag-alagaray. Nya unsaon man na? Matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, nag-ingon siya diri nga ang kining pan nga atong gikaon mao ni si Kristo nga gipikas-pikas, mao ni ang iyang lawas og dugo. Matag inom nato ani, matag kaon nato ani, atong gihandom ang presensya ni Kristo. Pasabot, atong gipuy-an ang iyang kinabuhi. Nga mao na ni siya atong himuon karon. Ighuman nato diri og alagad, ala, mangaon na ta Ginoo. Ighuman nato kaon, dad-o na nato si Kristo ngadto sa atong balay. Mao na kanang misa, mao ginay makahatag natog sustansya aron makabuntog ta sa sala. Di gani ka magsigig simba, maluya ang imong kalag, dali kay kang matintal sa mga sala. Bisag unsang klasiya sala. Basta magsigil na lang ka og adto sa inyong balay. Mao nang kita ato sa ning suwayan nga magsigi sa gitag simba. Nya inig simba sad, dili sa ka magsigil ag tan-aw na nimba. Unsa may buhaton? Active participation. Unsa man pag-participate? Sabat-sabat kanta, sabat-sabat tubag, pero ang pinakanindot yun, mao gyud ang paghug sa kolekta. O ighuman palit pagin mong slat dias gawas. Nga naman, kanang kwarta, maunay yawa sa atong kinabuhi. Naro na dias imong pitaka o sa imong bulsa. Nyagdi na nimo ihug sa sibot, ang yawa maoy magpuyo sa imong kinabuhi. Ug ihug na nimo tanan, muari nas pari ang yawa. Nya kay ang pari, iya mo nang dadon ngadto sa Ginoo. Nya moingon nang Ginoo, i-distribute na sa panginahanglan sa simbahan. Adili na mahimong yawa kay matransform naman na into grace. Ana. Minus kay mo pagtuo sa akong gisulti. Ako lang ang gihimong ending para mabutang gina sa inyong nahuna nga niingon Diyos Kristo, dili mo pwedeng mo alagad og duha ka agalon. Di mo pwedeng magpaulipon sa Ginoo og sa salapi. Amo na ingon ko ihug ginas kolekta ing na diha kang yawa ka.
Ano? Nawa, di ba kanang imong yawa, kalipay na sa pari. Kalipay na sa simbahan. Moro gyud na siya. Nya iguli nimo sa inyo, naanad na ka nga di kay ka mahigugmas kwarta. Dali sa kay kang kapanghatag sa inyong mga silingan. Di na ka magsigig paningil anang utang. Kay naanad naman ka. Uy, maningil ta na, ngayawa man na. Tanawa ng maningilay utang. Tanawang mga naong. Kada bang maningilay yung utang ba? Tanawang mga naong. Kakita na mo mga taong maningilay utang? Kita mo? O pa mo kita? Panit di. Awa, di ba? Gamay ra kay diferensya si yawa ilang mga naong. Kusmod ang naong, mo bitaw na kanang ilang paninglanan, mahadlok na nila kanang mga maningilay utang. Katong iyang paninglonon, magkabuang tog sibat layo pa na, manginani ato buta pumiro, kita na, so musimang na diri ang paninglanan. Nganuan, hadlok sila sa naong. Pero tanawan ng magsigig hatag. Ang sabi may tabo, oy, dugo ko na sa mga tao. Kinsa maroy dugo ko ng mga tao. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawan's Group. Secret. May pag maghinugasay na lang tas tiil, mas maayo pa.